Good morning mga kabaro, no? Kaya mga kabaro, no? Malit ni sudan ni Kinain. Nung tama ito mapuyo pa ni Kinain! Kinain! Ta! Ta kuyog ta! Tara! Ta kuyog ta! Ta! Tali! Ay! Kinain! Ay! Ta! Kuyog ta pa sudan! Ta! Nako, di mo kuyog. Di mo kuyog, Maynoy? Di mo kuyog si Kinain. Hadlok ko siguro na siya kasi muli. Hadlok si Nimuli Doril ba? Hindi na. Mga kabaro, no? Si Kinain, hindi na kailangan mo rin Doril. Kinain! Yan, mga kabaro, no? Oops. Katagsudaan, mga kabaro. Shout out na lang po niya akong maslingan, mga kabaro, no? Si Anik, si Ashley, si Ombi. Shout out sa inyo, no? Yan, mga kabaro. Pizza klaro na, mga kabaro, no? Pizza size. Sa buntag, mga kabaro, no? Wala mi sa Torel, ami diri sa Matina Playa, mga kabaro, no? O mangita tag pagkaon. Og shout out pug ko ani kang ma'am. Shout out ma'am. Kabaro. Uy. Yang itong panahon mga kabaro na naglain. No. Ang gatong panahon. Og palit ning pagkaon. Nagi page si K9 mga kabaro, pero mas lahi gyud og mukaon sa kanon mga kabaro, no, og sudan. Wa magud mi kaluto ni main kay na buntagan og mata ya si K9. Nagi page siya pero di mo kaon. Kaon na siya mga unya pang hapon. Bisaya mo na siya mga kabaro, dili yung niya page gyud ang ipakaon. So karon ngita to. Sarado mo din linda di ay. Sarado linda. Dito kita padulong mga kabaro. Uy. Tatag na saging ging tatag saging. Uy. Katadilan kaya akong silingan ng saging. Ayo! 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 Pwede ta kapalit? Kapalit ako, be. Saging, ging nga mga silingan mga kabaro, mga beautiful. Asa yung saging yung ngalamian eh? Sini? Sige, pila man eh? Pila man eh? Ha? Naka-YouTube din sa mo utang? Naka-YouTube. Naka-YouTube din. Oy. Subscribe ba? I-upload ako ni mga Bernis. 40. Sige. 40. Oh. Ito na pangalan. Andy Vlog. Andy Vlog? Oh. Sulat. Good. Baby. Ang is Andy Vlog. Oop. Salamat kay niya akong mga bagong subscriber mga kabaro, no? Mga taga-amuan ni mga kabaro, no? Mga taga-applya. Andy Vlog. Unya, ang akong profile dito, King Koy na ako. Nakoy vlog dito, nabaliki ko sa red. Salamat! Subscribe mo ha! Nya, tanaw! Like! I like share! Oh. Salamat kayo ha! Salamat lang ga! Yun ako mga kabaro. Ya, musta? Mamugag balot? Manang. Mana? Ay, ako ya mga kabaro, no?
Power kini akong kuya dali ya. Sige ya, sige ya. Power is kuya makbaro no. Yeah. Off the camera. Unsa may hearing na to ron? Unsa hearing? 87. Sige, sige. Nakakabaro no. Kilid na nila kuya dito. Tung wala pa pandemic, nagaplasto mga kabaro no. Ilang kilid niya. Sa karon, tingkaw ko balot. Hintay ako mga kabaro no. 10 pesos lagot kanang kuan lang ba? Nindaw ko mga kabaro. Yeah, pedal ko pedal. Okay. Ay, te. Like Sudan, Sudan. Hai ya. Suki yung baka sa baw. Si Sudan ya. Ay, Uy. ala suki. Tanaw na ako. Wala'y manok. Wala manok, Wala na dakpan. wala dakpan, wala siguro higot. Naman. Kala na lang. Te, tulog ka rice te, ilay-lahi te. Tulog ka Mala rin. suki lagi ni. Kanina? Yan ka? Kaya, unsa mo boss? Kini kuya. Isa. Pagdesisyon daw nga. Hey, dagay. Isa pa dahil, dua niya. Piling ka ni. Isa ka na? Boss, ne? Oh, Sila mo. isa lang. Dua ni. Tipo na dire? Ay, tipo lang. Asa maling pili kini? Kana dua. Kana Lili. Lili lang yan na yaw ibi. Lili boy. Ay sir, Oy. pakpit naman yata yung gulay sir. Oy. Ya, isa pa niya bi. Ano de? Ay, pero, ano, bato. Ilahi na batong ya. Ay lang isa gul. Baboy man sir. Sakon. Sa paing mo ha. Kaya gitakpan akong kuya te. Tulog ka rin sa iya ha. Okay. One hundred. Ba. 100. Pila ya? 125 ng sudan. 155 dala kanon o Wala pa. Ah, sige. Sudan pa lang yung mga Ay, doon tulog 125. ang kanon niya. O tulo. Tulo, 165. 155 na ya. Ay, 155. 155 ra. Salamat ya, kaya pala naman ko pang bird street. Ano? Grabe ko pa ma. Tapos po. Tingala sa pamahaw. Mahal kayo. Araya. Bakit kaliwag to? Pamahaw pa. Bakit? Yan, salamat ya. Salamat. Mga magbaro, no? Pakita sa convenience mga magbaro, bird street mga magbaro. Hello. Pag pisil pa. Salamat. Di sila ko tipi. Kasi bird street. Ay ma'am. Pamahaw ka na. Pamahaw ma'am. Oh, baro. Ito is... Ang sito ito. Ang katagod. Uy. Wala may bird street. Eh. Dara. Kasama mo sa pampremyo ang Paraben by Kasama Club Raffle Promo. Pumila ng mga kasaling produkto ng Swak. Brand 45 Powered Milk Drink. Pumunta sa pinakamalapit na Araben o RFM station at ipamalik ang regular empty sachet o empty
Hi guys. Halim yan. Yes. Ma'am, wala na ulan? Padulong pa. Ayaw, pudoy. Buti uwi ako. Padulong pa. Gabi no. Okay lang kasi ng ani para landong. Sa inyo lagi, sa mua. Nga manarbaho, luoy kayo. Pag me. May man inyo diri kay landong earphone. Sa lema, di ba? Sa moto. Di ba kung sa aircon dito? Parkinganan man kron. Ha? Sa parkinganan, luoy kayo. Ano tingnan? Parking lot ba? Asa dapit? Buhangin. Bulit ini. Ha? Butang yan yung manager diri ba? Panglinganan. Sa parkinganan lagi ko ron. Grabe madam, lami kayong panahon nato niya. Salamat sa inyo ha. Ayaw. Dahil madam mga baro. Parkinganan ko ron dam. Parkinganan ko. Pila ka bulan yung muntiyan? Pila ka bulan? Pwede pa hikap? Para ma... para... Oh, para... Oh. Pwede pa hikap? Salamat ah. Nakakawaro, no? Maganda ko ang waro. Uy! Taligsik kahapon. Ay kuya. Morning ya. Tipay ko pagkaon niya. Vlogger. Practice ya, practice. Para no nagulan no, buntag sayo. Sila ano. May buntag. Uy, may buntag ma'am. Patay ulan gid siya. Gabi na mo si kinain mga kawaro. Kaya di lagi na siya mukha og page sa buntag. Ang gagawa niya sa buntag mga kawaro. Di mukha og page. Bossing! Patay kusog ng ulan. Kusog na ng ulan mga kawaro. Sakaron, guba gid ang weather. Turingan sila mga kabaro, basta magulan daw buntag, blessings. Kaya may buntag. Mali. Hey, kanya, kamera. Mali mga kabaro, no? Ano si kuya? Ay sila, basta magulan daw buntag, blessings. Uy. Oops. Kusog na gid siya. Mudagan unta ko mga baro, pero sayang ang moment ka nagulan nga. Nag-vlog kag nagulan. Kusog gid siya. Nakay gatas. Nasinay na kabaro. Nakay gatas. Kinay. Ta. Ta. Lipayan yun. Lipayan, ginay na si Mrs. Magbaro na malansa. Hop! Lipayan, ginay no eh. Inom sa kagatas kinain. Nag-ulan din siya. Nagulan gid siya man. Ha! Kinain. Ah, yang ino nagatas man. Biya ko to plahon to. Hay sa kinain na. Oops. Sudlaw sa baso daan. Nya, bugnaw lang atong i-timpla kinain. Basta di ma-dissolve. Ha? Basta di ma-dissolve. Edit na lang sa tugan. Ayun, may budol eh. Ay gamay lang, gamay main.
Ya, ini na lang po para sa iyo ha. Og sa kuha na lang po. Si Mrs. mga kabaro no busy kay buntag. Dai kinain. Ah, kabaro na pa si page mga kabaro. Duha ni nga klase yang page sa pan basa buntag, di kay siya mukaon. Oh, ayaw yabo. Oh. Hey. Mulaban nga siya gamo mga kabaro. Nabantayan ako ng K9. Mulaban nga siya gamo. Kita ako. Kusog ka sa ulan sa gawas, oy. K9. Kusog ulan sa gawas, K9. Dali, oy. Laban siya ngamo niya. K9. Mga kabaro, no? Pizza size karon mga FCT karon mga kabaro, no? Pizza City ba tama ba ko sa imo yan ya? Pizza size. Pizza City dai karon. City. Kinay no. Sus mind ka on ang bahaw. Paano mo hindi? Oh. Sorry. Yang kan siya ba? May baho na. Kaya kinain. Ginakagtaw sa iring. Hey. Oo. Tara oh. Dali oh. Tara oh. Tara oh. Nah, ulan gid siya. Sasayo sa kabuntagon. Ya, dali na ito yung putlon eh. Yung mga kabaro, no? Daghang salamat sa pagguyog mga kabaro. Perting kusuga sa ulan mga kabaro, no? Grabe mga kabaro. Solid kayong ulan mga kabaro, no? Mine! Salamat mga kabaro, no? Banding with K9 mga kabaro, no? Tada! Op! Agay! Diyan lang ka ha. Diyan lang ka K9. Muna mo ang alaga nga mga kabaro, no? Usa kini sa Bisaya pero grabe mga kabaro. Nag-adapt man namon ni mga kabaro. Paano siya kining kagiron kay sa una mga kabaro, no? Nya mong gi-adapt ni Main. Dito kini storil. Nya ning tapon sa mua sa balay sa kungangan sa storil, ni tapon siya nya. Kini diri mga kabaro, grabe ni puno ni kagid diri oh. Kini. Kini diri puno ni kagid. Kini diri nya. Diri ang kini diri ulo. Kagiron kini mga kabaro, no? Sa karon mga kabaro. Di pa injikan na mo siya ng mga kabaro, no? Parang ano yang kagid mawala mga kabaro. Muna ni siya karon mga kabaro. Ay kinain. Tara oh. Hey. Mga kabaro. Ano yung gusto mga kabaro kanay? Dito. Kinain. Pagpako niya gusto magwaro ka na burag nganim kong idara siguro mga 3 months. 3 months old pa ni mga kabaro, no? Muna yung sakit mga kabaro, pagpaak na oh. No, mga pagpaak ko niya akong short, akong kamot, mga kabaro. No. Sa imo na yung ananaon niyang diri, giganon kini mga ero na oh. Ante la ron, lihok na ron, oo. Kinain. Dali be. Agay. Op. Agay. Bebe, dali mga kabaro. Para nga ito ni karon hyper kayo basta kuan kay
Hyper kayo mga kabaro, no na cute kayo. Sukat pagkaayo ani mga kabaro siyang kagid. Malipayon na kay siya kining hyper na kay mga kabaro, no kat pagkaayo siyang kagid. Sa una sa kagilon pa ni dinihi ani mga kabaro. Karon na oh. Agay. Nalaan pa biya ni siya mga kabaro, no katong amo ning gidala sa kuan sa naikan-anan diri sa Matina Aplaya. Naalaan na siya German. German Shepherd nga putot. Agad. Ipangusay oh. Mga kabaro. Okay. Kay biyaan naman ako ni Rosia kay bojutin ako mo ni. Hyper kayo mingawan ni siya. Kay gana kay. Pero gana sa diri mga kabaro kay na may aircon, no? Sakit na kayo ha. Sakit na kayo. Kaya ka. Agay. Agay. Na. Allah. Oop. Tabon-tagon lang kayo. No. Oop. Naraan siya German Shepherd mga kabaro, no? Nga bisaya mo yun ta kayo. Agay. Ops. Mahina nila sa ito yung mga kabaro magpaak-paak mo ni sila muni nga. Sakit kayo kaya. Hyper kayo ni kay bago giligo. Ya bago nakakaon siya ng dugpo lagi. Agay. Sa muka. Da. Biyan. Kami ran dua dari mga kabaro, no? Kasi main. Ning duty na yan. Karoon na, pak. Karoon doon rin ron sa kuha. Ganahan na sa dari sa kwarto, kay? Ganahan na sa dari mga kabaro, no? Kaya pa aircon. Kaya na sa dari, andar kilang aircon. Lagi si Ana, parang patayan na akong. Hala, di nakasaka. Wala, di nakasaka. Wala, di na saka-saka. Saka tadi, saka. Saka. Kedua na saka. Saka. Saka tadi oh. Tadi oh. Saka. Sus, pwede di gumaya ni sa una ni mga kabaro. Agay! Sakit! Hangakan yung kinain. Hangak. Hyper mo yung kinain. Ano siya mga kabaro? Ang inahan ani buutan. Bright po ni siya mga kabaro. No, kay dili siya patakag kalibang. Di patakag pangihi. Oops. Okay. Di siya patakag pangihi. Ang katawanan po yun niya kay idala naman siya sa kuwan. Sa Cotabato. Karon ay nitabo. Nanghapit mi sa Marbil mga kabaro, no? Nangamig bukul-halo. Tapos, kalibangon day kayo. Natagbaw, may sunod-sunod kilayo, kalibangan kinangitag sagbot. Muna yung mga kabaro, no? Bright nga ito eh. Mahagbong na po ka karoon. Sige, gisiya na, kipatay ka na. Sige, gisiya ka na. Tayo kasi mo amo na nga si Cyril. Gisiya na. Kaubos kasi mong amo ana ron. Yung ako pa ron, dari sa patuloy.